everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Lijula? Ikaw ni? Ikaw gini? Ako si Judea. O dili ko si Lijula. Sabrina mo'y angay ni mo. Dili ka to, Judea. Pero si Judea ang akong gigugma, Daddy. Dili si Brina. Kung dili kita magkadayon, Ranito Benafuerte, mapakyos kining imong amahan sa iyang tinguhang hiusahon ang doka buwing sa lingsing sa kaliwatan. I love you. Pero miabot na ang gustong panahon. Aron pangayoon ko nimo ang akong kamatayon. I love you more. Pag makanahinungdan nga ng dili na ko, kaya ang gihangyo man ako. Dili na ko kaya. Patyan ako. Utang buot patyan ako. Sa ngalan sa itong duha ka gugma. Itampok na kinahait kay punyal nga rito mong sa kundugan. Patyan ako. Mercy on him, my Lord. Kung tinguha mong mag-usab gikan sa mga buhat nga dautan, anaa ka na sa kasing-kasing. Mao kini ang dugukan sa atong sugilanon. Drako! Tagsuwat Marvin Sanchez Caballero, Direktor Rosemary Ihes, Spinner Jewel Benzi, Recording Technician Rudy Casas, Soundman Ricky Karing, dalit sa RMN Production Center, Tatak RMN. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.